Mayong to mga kapaglaom, ang mga pagabi-abi kaninyo din sa programa nga maghatod sa pinakalabas nga mga kalihukan sa kapupudan sa lawak sa teritoryo sa iniosang pwersa sa Southwestern Philippine Union Conference o Southeastern Philippine Union Mission. Kininyong higala, Riniel Capon. Karon Marso 28, tuig 2026, among ihatod diya kaninyo ang pinakalabas nga mga kalihukan nga nagsabwag sa kamatuoran ug nagdala og dakong paglaom uban sa puwersa sa katawhan sa Dios. Kini inyong higala, Andrew Sinining. Kami magatutok sa matag kalihukan og programa nga magdala kanato sa pagdayeg sa kaayo sa atong Ginoo. Kini yung kapaglaom Analiza La Victoria og uban kita sa pagsaksi sa mga kalihukan og kalampusan nini nga semana dinhi sa Mispa Live News and Commentary. Alang sa labas nga mga balita karong simana. Tulo ka departamento sa headquarters sa Seventh-day Adventist Church sa Zamboanga Peninsula nagkahiusa sa paglig-on sa pagtuo og serbisyo. Disiplina og panaghiusa gipadako atol sa Pathfinder Tactical Inspection sa Matutom View Academy. Alang sa mas lig-on nga pagministeryo, headquarters sa Iglesia Adventista sa North Central Mindanao, nagpahigayon og Care Group Empowerment 2026. Gikan sa higusang pwersa sa mga katawhan sa Dios, sakop sa Southwestern Philippine Union Conference o Southeastern Philippine Union Mission of the Seventh-day Adventist Church. Tinanay sa pagdala sa mga balitang puno sa inspirasyon o paglaom, kalambuan, kalampusan o kamatuuran. Ipalanog, ipakusog, ipalapad ang pulong sa Dios o mensahe sa kaluwasan. Kini ang Mispa Live News and Commentary. Alang sa unang balita nga nagdala og paglaom, andam na ba ang matag-usa sa pagluso sa buhat sa kaluwasan na pinaagi sa pakipuwersa sa ubang departamento sa iglesia? Sa headquarters sa Seventh-day Adventist Church sa Zamboanga Peninsula, tulo ka departamento nagkahiusa sa usa ka dakong tumong ang pagpaligon sa pagtuo ug pagserbisyo sa komunidad. Atong sesyon kining makapadasig nga kalihukan kauban ni Kapaglaom James Maglangit. Kapaglaom James. Sa temang Collaborating in Ministry, Growing Fellowship, Walking Closer to God, gipahigayon ang Mission-wide Convention pinaagi sa tulo ka mga departamento ning bulan sa Marso 13 ngadto sa 15 ning tuig 2026 dinhi sa Adventist Convention Center tiayon Ipio, Zamboanga, Sibugay. Bulan sa Marso, ang Adventist Convention Center nahimong sentro sa pagtinabangay o pagpalig-on sa pagtuo. Ang maong panagtigom nagakahiusa ang Sabbath School and Personal Ministries kauban ng ASI kon Adventist Layman Services and Industries, uban usab ang Stewardship Ministries Department ug uban usab ang NDRIEL, mga haligi sa pagpakaylap sa maayong balita. Ang sinugdanan gayud sa maong pagpauswag sa maong attendance nato diha gyud mosugod sa small group. So diha sa small group di ang kada Sabbath school nga mga teachers nga mao gayoy leader sa mao nga kapunungan, sila gyud pod sa mo'y padasig
sa ilaha nga mga membro to create program sa inyo nga small group aron na makapadasig sa maong attendance. If we are going to do this, I'm very sure with God's help, mahimo gyud nga mapungahon ug malamposon ang ato nga Sabbath School. Sa matag lektura, makita ang kadasig sa mga delegado nga mas mapalambo pa ang ilang kahanas sa pagpangalagad. Ang maong convention, dili lang usa ka ordinaryong panagtigom, kundili usa ka espirituhanong pagbansay aron ang matag miyembro maglakaw nga mas duol sa Dios. Nalipay ako nga daghan ako nakatunan hantod nining adlaw nga katapos ang adlaw sa maong konbensyon. Dako ang pagpasalamat nako diya sa kahitasan. Alang kanako murag na kahimo na usab og bag-ong commitment sa pagbuhat gyud bisag unsa ka busy. Murag nabuhi na usab ang atoang commitment siya sa Ginoo sa paghimo gayud bisag unsa ka busy apan magahin gayud kitag panahon alang sa pagministeryo. Sa tulo ka adlaw nga kalihukan, klaro nga ang pagpangalagad usa ka hiniusang lihok sa pagtuo, diin ang matag departamento nagtinabangay aron mahimong kahayag sa komunidad. Ang tinuod nga buhat ministeryo sa Dios dili lang makita sa dagkong programa o katiguman, kundili makita kini sa kasing-kasim nga andam moalagad og moserbisyo alang sa iyang katawhan. Kini sa Kapaglawom, James Maglangit alang sa MISPA. Live news and commentary. Daghang salamat sa atong mga pangulo sa Zamboanga Peninsula sa pagpasiugda niana nga mao nga event. Disiplina o panaghiusa mao kini ang gipadako sa usa ka makapadasig nga kalihukan sa Matutom View Academy. Ang kabatan-unan nagpakita sa ilang kahapsay o pakighiusa pinaagi sa usa ka tactical inspection. Atong tan-awon giun sa pagpadanag sa Pathfinder Club atol sa maong programa. Si Kapaglawom Laika Atienza maghahatag sa report. Malampusong og dalayigon ang Diyos sa gipagayon nga Pathfinder Tactical Inspection sa Matutom View Academy sa Southern Mindanao Mission didto sa Barangay Akmudan, Tupi, South Cotabato. Kining mahinungdanon nga kahilokan gitambungan sa gatusan ka mga pathfinders ubos sa Southern Mindanao Mission nga naghiusa sa pagpakita sa ilang disiplina, kahanas og espirituhanong dedikasyon. Ang inspeksyon gipanguluhan sa mga leader sa Southeastern Philippine Union Mission Youth Directors nga maempingong nagtan-aw sa performance sa matag grupo. Gisusi ang ilang drill execution, pagsunod sa mando, hustong postura ug koordinasyon sa tibuok unit. Ang mataglihok gipakita uban sa kumpiyansa ug hebalo usa ka ebidensya sa seryoso nilang pagpangandam. Sa kinatibuk-an na ay 442 ang resistadong partisipante ug 438 ang aktwal nga ni apil. Gibahin sila ngadto sa 7 ka dibisyon ug 36 ka mga unit. Gipakita sa matag grupo ang ilang disiplina, koordinasyon o kahibalo sa drill nga resulta sa ilang padayon nga ensayo o paningkamot. Sa katapusan, nakabot sa maong kilokan ang taas nga overall rating nga 98.18%. God requires and desires each one of you and each one of us to be obedient to His command. Sumala kang Pastor Nelo Seda, ang Southeastern Philippine Union Mission Youth Director, klaro nga nagpadayon ang pag-uswag sa mga pathfinders ug ang ilang performance karon usa ka mayong timaan sa ilang dedikasyon ug paningkamot. Gikan diri sa teritoryo sa Southern Mindanao Mission, kini si Laika Atienza nagabalita alang sa MISPA Live News and Commentary. Daghang salamat Kapaglawom Laika Atienza. Alang sa mas ligon nga pagministeryo, usa ka magapadasig nga lakang ang gihimo sa itong mga leader sa North Central Mindanao Conference. Di nagiusa ang mga kaigsuonan pinagi sa Care Group Empowerment 2026. Usa ka kalihukan nga nagpaligon sa pagtuo, panagiusa o dedikasyon sa pag-alagad. Si Kapaglawom April Grace Hesta magahatag sa report.
Gipahigayon sa North Central Mindanao Conference and Care Group Empowerment 2026 usa ka kalihukan nga nagtinguha sa pagpalig-on sa ministeryo sa matag care group sulod sa iglesia. Ang maong kalihukan gilunsad sugod Marso 12 ngadto sa 13 2026 sa Cagayan de Oro City Central Church diin nagtigom ang mga lider o mga miyembro sa iglesia gikan sa nagkalain-laing distrito aron magkat-on ug magpalambo sa ilang kahibulo sa pagdumala sa care group. Ang atong care group empowerment gituyo kini tungod kay gusto gyud nato ang total involvement sa mga membro o ma-activate ang atong care group kay mao kini ang paagi nga ang matag usa ma-appeal sa care group o muduyog sa mga programa alang sa pagpakaylap sa maayong balita. I-organize naman gyud ang care group ato ini ma-empower pa gyud sila kay dako kini og kahimuan nga sila mismo ma-involve og maka-adto sa mga dapit labi na karon alang sa mga tawo nga nagakinahanglan gayud sa kaluwasan. Pinaagi sa mga lektura, diskusyon o espirituhanong mga pagpahinumdom, gidasig ang mga lider nga mahimong aktibo sa pagpalig-on sa panaghiusa sa iglesia ug pagpalapad sa misyon sa Dios sa ilang tagsa-tagsa ka komunidad. Atong ampo nga kining atong mga kaigsunan nag-apil sa mao nga seminar, mahimo sila nga mauli sa ilang mga iglesia nga magdala og mga bag-o nga mga stratehiya alang sa pagdaog kamiling kalag. Kini nga mga implementation, mga kaigsuonan, preparation kini sa one voice nga mahimo karong sunod tuig by the month of September nga magsugod ang atong trabaho January to September nga implementation nato mao ang air attack kanang gitawag nato og Hope Channel ug ang atong mga text ug atong mga media platform atong gamiton ug ang atong groundwork mga kaigsuonan ang atong mga care group ministries maglihok na ini busa kini nga mga orientation and empowerment sa care group mag-empower sa atong mga kaigsuonan sa matag churches labi na sa care group ministry alang niining atong umaabot nga dako kayo nga buluhaton sa atong iglesia karon nga tuig ug sa One Voice 2027 hangtod sa 2030 sa atong gitawag og mission trips mga igsoon alang sa ato ang buluhaton. Nagpadayon ang North Central Mindanao Conference sa pagpahigayon sa mga ingon-ani nga mga programa isip kabahin sa pag-nurture, pag-disciple o pag-reclaim nga nagtinguha sa pag-andam sa matag miyembro nga mahimong aktibong kabahin sa buluhaton sa Ginoo. Gikan dinhi sa Cagayan de Oro City Central Church kini si Kapaglaom April Hesta alang sa Mispa Live News and Commentary. Ang ministeryo magmabungahon gayod kung ang tanan magkahiusa. Daghang sa mong report. Sa lain-laing dapit sa kalibutan, ang kabatanunan nagkahiusa sa usa ka misyon. Sa Thailand, ang One Accord Fellowship Cluster mipakita sa tinuod nga diwa sa pag-alagad pinaagi sa ilang aktibong pag-apil sa Global Youth Day 2026. Atong tanawon kung giunsa nila paghatag og kahayag og paglaom sa ilang komunidad. Kauban ni Kapaglaom Dion Leon Cuenca. Kapaglaom Dion. Niadtong Marso 21, 2026, ang mga miyembro sa One Accord Fellowship gikan sa Thailand Adventist Mission aktibong miapil sa Global Youth Day 2026 nga may tema Communion in Action. Ang kalihukan gipahigayon sa distrito sa Bangke sa syudad sa Bangkok ug naghiusa sa mga batan-on nga anda mosilbi sa ilang komunidad ug mopadayag sa ilang pagtuo. Ang selebrasyon sa GYD nagsugod pinaagi sa usa ka makahuluganon nga Sabbath worship service nga gidumalahan sa mga Adventist Youth Ministries officers. Ang mga mensahe ug mga kalihukan nakatabang sa pag-andam sa mga kasing-kasing sa dili pa sila mogawas aron sa pag-alagad. Si Pastor David Rafael, ang cluster church pastor, nagpasiugda sa kahinungdanon sa pagbutang sa pagtuo ngadto sa aksyon ug pagsangyaw sa mensahe ni Kristo pinaagi sa pagserbisyo. Sa hapon, ang mga miyembro sa One Accord Fellowship nangadto sa mga dalan sa Bangke ug nag-apod-apod og kapin 200 ka gift packs ngadto sa mga residente. Ang matag pakete naglangkob og oranges, mga libro ug bottled water. Usa sa mga highlights sa outreach mao ang sadihang ang pipila ka mga batan-on sa OAF misakay sa mga pampublikong bus. Diin sila mikanta og mga Kristohanong awit samtang nag-apod-apod og tracts og mga libro.
Nakig-istorya usab sila sa mga pasahero pinaagi sa paghatag og mga mensahe sa pagpadasig ug paghalad ug pagampo nga nakahatag og kalipay ug paglaom sa mga katawhan nga nakadungog. Ang Global Youth Day ginasaulog dinhi sa Thailand isip usa ka inisyatibo nga nag-awhag sa mga batan-on sa pagpakita sa gugma sa Dios, pinaagi sa mga buhat sa kaayo ug pag-alagad. Pinaagi ni ini nga kalihukan ang One Accord Fellowship nag-ampo nga mas daghang mga tawo sa Thailand ang makaila kang Jesus ug makasinati sa iyang gugma. Kini si Dion Cuenca alang sa MISPA Live News and Commentary. At One Accord Fellowship sa inyong pag-apil sa Global Youth Day. Daghang salamat usab, Kapaglaom Dion Cuenca. Alang sa MISPA International, mga eskwelahang Adventista sa Inter-America naghiusa sa adlaw sa pag-ampo pinaagi sa pagsimba samtang ang Northern Asia mga Adventistang kababayenan naglunsad og 30 ka adlaw nga pagampo. Si Kapaglaom Reman Apa maghahatag sa detalye. Alang sa balitang internasyonal, libuan ka estudyante sa mga eskwelahang Seventh-day Adventist Church sa Inter-American Division miapil sa tinuig nga adlaw sa pagampo niadtong Marso 11, 2026 aron sa paglig-on sa ilang relasyon sa Dios ug pagpalambo sa kultura sa pagampo. Sa nagkalaing-laing campus, ipulihan ang klasihan sa pagsimba, pagampo ug outreach activities. Sumala ni Faye Patterson nga ang kalihukan nahimong importante nga bahin sa edukasyon tungod kay kini naggiya sa mga estudyante ngadto sa mas lawom nga pagtuo. Dugang pa, daghang eskwelahan ang naglunsad og mga inisyatibo sama sa drive-thru prayer, pagbisita sa mga komunidad ug pag-apod-apod og tabang samtang nag-ampo alang sa mga nanginahanglan. Kini nga mga kalihukan nagpakita nga ang pagtuo mahimong ipadayag dili lamang sa pulong kundi sa buhat. Sumala sa mga leader, dako ang espirituhanong epekto sa maong kalihukan diin daghang estudyante ang naghatag og inspirasyon ug nakahimo og mga desisyon sa pagpalig-on sa ilang pagtuo, takip na ang pagbautismo. Ang adlaw sa pag-ampo nagpadayon sa pagpahinumdum nga ang edukasyon dili lamang akademiko, kundi paghulma usab sa kinabuhi pinagi sa pagtuo ug pag-alagad. Niadtong Marso 7, 2026 nagtapok ang mga kababayenan sa Seventh-day Adventist Church sa Northern Asia aron sa pagsaulog sa International Women's Day of Prayer. Usa ka espesyal nga adlaw nga gipahinungod sa pagpalig-on sa espirituhanong panaghiusa pinaagi sa pag-ampo alang sa usag-usa. Isip kabahid sa selebrasyon, gilunsad sa Northern Asia Pacific Division Women's Ministries ang 30 Days of Prayer Movement na nagtumong sa pagduol pag-usab sa mga babae nga nahilayo sa iglesia. Isugdan kini niadtong Pebrero 7 o gitapos sa Marso 7 nga nagpunting sa gahom sa pag-ampo ug sa pagpahiuli sa mga relasyon pinagi sa tinud-anay nga pagatiman sa espirituhanon. Ubos sa tema nga One Woman, One Name, One Prayer, giawhag ang mga babae nga maglista og usa ka ngalan ug iampo kini matag adlaw sa kayano apan makahuluganon nga lakang aron maibalik ang koneksyon ug pagtuo. Daghang simbahan ang miapil din ang mga babae nag-ampo ug miabot pag-usab sa ilang mga higala nga dugay nang wala makita sa panag-uban sa iglesia. Sumala sa mga leader, nagsugod na og makita ang positibong resulta uban sa mga testimonya sa mga kababayan ang nga mibalik ug nakig-uban sa pag-usab sa ilang espirituhanong pamilya. Bisan pa man nga natapos na ang ika-30 ka adlaw nga kalihukan, ipadayag sa mga leader nga kini usa lamang kasinugdanan sa mga lawom nga misyon, paghimo sa pag-ampo ug pag-amuma sa usag-usa, isip usa ka estilo sa kinabuhi. Sa katapusan, napamatud-an nga bisan usa lamang kangalan nga giampo, matag adlaw, mahimong sinugdanan.
hinungdanan sa dakong kausaban. Isa dihang ang katawhan sa Dios magiusa sa pag-ampo, walay kasing-kasing nga layo nga dili maabot o walay relasyon nga dili mapahiuli. Alang sa dugang nga kasayuran, pwede na to bisitahon ng opisyal nga mga balita sulod sa Seventh-day Adventist, ang ANN o Adventist News Network sa Facebook o website. Mao kadto ang mga impormasyon nga nakailap kay sa balitang international, ikaw ug ako mahatagan og paglantaw sa mayong kasinatian bisan asa man sa kalibutan. Hangtod sa sunod gayon, kini si Rema Napa alang sa Mizpa International. Daghang salamat kapaglaom, Reman Apa. Mahigalan, hinapod kita sa News on the Timeline. Usa ka viral video sa usa ka bata nga naghilak na kaayo. Kay kuno, nawala iyang sapatos. Apan na dunay makalingaw nga plot twist o leksyon ang atong makuha niini. Atong sutaw ng maong viral video. Kauban sa kapaglaom, Ilya Pido, dinhilang sa Hope on the Timeline. Anhin na pag kita mga higala sa News on the Trend. Nakakita na ba mo atong viral video sa usa ka bata nga hilak na kaayo kay kuno nawala iyang sapatos? Grabe na gyud ang iyahang emotions, murag mahugno na jud iyang kalibutan ang peg. Pero ang plot twist, naara day sa iyang bukton ang sapatos. Ay, ka-funny. Pero ka-relate po taani nga moment mga higala, no? Nga usahay gani katawan na lang yun ta sa atong mga kaila. Kani nagpahinumdum ka nato nga sa atong kinabuhi usahay mangita tag kalipay, mangita tag kusog, mangita tag tubag, apan kining tanan, dugay na di ay gi-provide sa Ginoo sa atua. Wala nagkulang ang Ginoo sa paghatag, usahay magkulang lang ta sa pagpangita. Matud pa sa Luke 17 verse 21, the kingdom of God is within you. Kung karon murag nawala ang tanan, ayaw dayon pagpanik higala. Hunong sa kadyot, tanawa pag-usab imong kinabuhi, kay usahay ang blessing dili missing. Malabuan lang yun ta sa atong overthinking. Kini si Ilya Pido alang sa Trending Online. Daghang salamat kapaglaom, Ilya. Sa pagbalik mga higala, kabatanunang leader sa North Central naghiusa sa Youth Officers Convention. O gatong nga tangan ng mga kalihukan og bagong update sa Hope Channel South Philippines sa Beats of Hope. Kiniguban pa ito nga tangan humanining hamubo nga pahinumdom. A message from your friend, Hope Channel South Philippines. Daghang salamat sa mong pahinumdom. Mga higala, ang kabatanunan mao ang kusog sa kaugmaon. Og karon, ilang gipakita ang ilang liderato ug panaghiusa. Ang North Central Mindanao Conference nagpundok sa mga kabatanunang lider alang sa Youth Officers Convention. Usa ka higayon sa pagpaligon sa ilang katungdanan, pagtuo o dedikasyon sa pag-alagad. Alang ato tanawon ng usang nahitabo nining makapadasig nga panagtigom, kauban ni kapaglaom Jerin de la Serna.
Gipahigayon karong Bernis sa gabi, Marso 13 ang NCMC Youth Officers Convention nga nagtapok sa mga batanong lider gikan sa nagkalalaing distrito sa North Central Mindanao Conference. Ang maong kalihukan gipahigayon sa SWPUC Garden Church ug magpadayon hangtod ugma Marso 14 sa SWPUC Fitness Gym. Gidala niini ang tema nga How to Change the World, Here I Am, Send Me, nga nagtumong sa pagdasig sa mga batanong opisyal sa iglesia nga mahimong aktibong instrumento sa Dios sa pagpaambit sa maayong balita ug sa pag-alagad sa komunidad. Sa maong konbensyon gipasiugda ang kahinungdanon sa pag-andam sa mga lider sa kabatan-unan aron mahimong ehemplo sa pagtuo, pag-alagad ug paggiya sa ilang isig kabatan-on sa espirituhanong pagtubo. Samtang gipahigayon ang maong kalihukan, gipahigayon usab ang election of officers alang sa mga bag-ong tigdumala sa NCMC Youth Ministry nga moalagad alang sa termino 2026 hangtod 2030. Alang sa tanan nato nga mga batanon sa North Central Mindanao Conference. Ako mong giaghat nga kita mopadayon sa ato nga pagserbisyo sa youth ministries. Kung unsa man ang mga responsibilidad, leadership position nga gipiyal sa Ginoo nganha kaninyo, ang akong yung handom ug akong pagampo nga atong buhaton alang sa paghimaya sa Ginoo. O sa tanan nga mga ministry sa ato nga church, ako jud mong pasidanan kanunay nga ayaw kalimot nga gibutang ka na nga organization, gibutang ka na nga ministry alang sa pag-share sa kamaturan ngadto sa uban. With the leadership sa ato nga bago nga youth director Pastor Daniel Lagata o sa pagsuporta sa ato nga mga batanon kaninyo mga batanon, and I believe nga daghan kaayo nga mga batanon nga maandam sa pagbalik sa Ginoo. Nalipay may magkaigsunan uban sa suporta sa atong mga administrators, Pastor Kaime, Pastor Doroy, Sir George Vargas o sa tanan nga mga directors sakop sa NCMC. Salamat usab sa atong EYM officers 22, 26 o karon sa mga bago nga napili o sa tanan nga mga cluster leaders, presidents o mga coordinators nga nagtambong sa ato nga officers convention o usab sa SWPOC sa pagpagamit sa atong fitness center o sa publishing Ma'am Kapapas o usab Pastor Nietes. Salamat kay sa tanan nga mga kaigsunan nga nagasuporta o sa atong mga sekretary usab o sa Hope Channel NCMC sa pagdumala ni Pastor Alfredo Detios. God bless sa tanan. Akong panginaot tabang sa Ginoo nga magbalapuson atong programa 2026 paingon og 2030. Gilauman nga pinaagi sa maong convention mas mapalig-on ang panaghiusa og dedikasyon sa mga kabatan-unan sa pag-alagad sa Dios o sa pagpadayon sa buluhaton sa iglesia. Kini si Kapaglaom Jyrene de la Serna alang sa Mispal Live News and Commentary. Congratulations sa mga bagong napili nga mga opisyal sa North Central Mindanao Conference Adventist Youth Ministries. Daghang salamat usab Kapaglaom Jyrene de la Serna. Mga higala, kung unsa kainit ang isyu sa kataas sa mga palaliton karon, mausab kainit ang kadasig sa atong mga igsoon, ilabi na sa pagatiman sa atong mga programa sa Hope Channel South Philippines. Ug karon atong silipon ang pinakabag-ong kalihukan sa Ministeryo sa Dios, kauban si Kapaglaom Ilya Pido, dinhi sa Beats of Hope. Mga higala, let your heart beats for hope. Aniya na pud kita alang sa mga updates sa Hope Channel South Philippines nga nagdala og inspirasyon ug paglaom. Sa atong unang update, usa ka malipayon nga selebrasyon kay ang Panimbaya sa Kamuntagon World nagtimaan sa ika-12-year anniversary sa pag-alagad sa Ginoo uban sa mga awit, mensahe ug paghinumdum sa ilang mga kalampusan ug serbisyo sa komunidad. Sa ilang 12-year anniversary sa ministeryo, ilang gipakita nga ang pag-awit dili ilang kutob sa entablado, kundili mahimong dalan sa tinuod nga pagtabang. Pinaagi sa ilang Songs of Faith, Hope, and Love nga concert, nakahatag sila og konkretong hinabang sa mga pamilya nga naapektuhan sa bagyong Basyang sa Iligan City, ilabi na sa kabukiran sa Pugaan. Usa kini ka pamatuod nga ang tinuod nga awit sa gugma makita sa aksyon
ug pagserbisyo sa isig katao. Giatangan usab ang nightly series nga pagasugdan karong semanaha nga nagdala sa tema nga Ripples of Faith, Unbound Beyond Borders. Si Pastor Jeremil Pamunag mao'y maghatag og mga leksyon sa matag gabi aron mapalig-on ang pagtuo ug madasig ang tanan sa pagpaambit sa paglaom bisan asa. Sa dugang nga update, padayon nga naghatag og inspirasyon ang Lab Life or Laboratory of Life. Usa sa ilang pinakabagong episode na kabuot og 300,000 ka-views nga naghisgot sa kinabuhi ni Jerry Lee Magalso nga nakasinati og kapakyasan apan wala gayud mihunong. Pinaagi sa pagtuo og pagsalig sa Ginoo iyang napamatud-an nga sa tanang butang ang Dios nagbuhat alang sa kaayuhan sa mga nahigugma kaniya. Mga higala, padayon kitang magtinabangay sa pagpalapad sa mensahe sa paglaom, pinaagi sa pag-alagad o pagpaambit sa gugma sa Diyos. Kini ang Beats of Hope, ang pulso sa paglaom. Daghang salamat kapaglaom Ilya. Mga igsoon, sa kalibutan nga puno sa kasamok ug pangutana, ang pulong sa Dios nagpadayon sa paghatag og kahayag ug paglaom. Sa bukidnon ang mitinud-anong pagpahayag sa pulong sa Dios nakaabot sa daghang kasing-kasing. Naghatag og paglaom, kusog ug espiritual nga pagbag-o. Atong paminawon kining makapadasig nga istorya sa pagtuo ug paglaom. Kauban sa paglaom Rona May disipulo. Kapaglaom Rona. Usa ka malipayong adlaw dinhi sa Kabanglasan, Bukidnon aron magkahiusa alang sa evangelistic seminar nga gipanguluhan sa mga Germans nga adunay usa ka tumong, ang pagdala sa mga hamiling kalag diha sa iyang tiilan. Ang maong programa usa ka semana nga evangelistic seminar nga gipahigayon sa duha ka lokasyon sa Tagiptip ug Kabanglasan Mega Church. Ang mga kaigsuonan gikan sa Germany nga may dakong kadasig sa pagpalapad sa maayong balita. Dako gid akong kalipay nga kuan inyo yung bitag ko diri nakapaminaw ko sa pulong sa magwawali sa mga pagtulunan sa health sa tanan nilang gipang discuss na tunan ginako mo nan dako gid akong kalipay nga na ako na abot ko diri karon. Dako ang ilang kalipay nga sila nahimong kabahin sa maong kalihukan. This message in Revelation chapter 14 verses 6 and 7, it is an important message. It is a grave message. It is a message of judgment, but it is also the everlasting gospel. And the word gospel means good news. And so it is, God has told us that we are to go into all the world, to every nation, with the good news of Christ. Dili kini limitado sa usa ka lugar lamang, kundili usa ka tawag sa pag-abot sa matag nasod o komunidad uban sa mensahe sa kaluwasan. Amo nga mission ug vision ani nga grupo nga mao nga makaserbisyo mi diri. Ang gusto nako nga ilang matun-an nga ma-connect nila dili lang nga head for mission kundi naslay heart for mission. Ang mensahe nagpasabot nga ang pag-alagad sa misyon dili lamang nakabase sa kahibalo o plano, kundili kinahanglan usab nga maggikan sa kasing-kasing nga puno sa gugma o pagkamainiton alang sa uban. Dili lang kini sa pagdala og mga hamiling kalag diha kang Kristo, kundili nagtukod usab og balay alampuanan alang kanila. Gikan dinhi sa Miglamin SDA Church Kabanglasan, Bukidnon, kini si Rona May Disipulo alang sa Mizpah Live News and Commentary. Rona May Disipulo. Mga higala, ikaw ba nasayod sa good news nga programa sa DSWD nga sa mga anaa sa kalisod? Ikaw ba nasayod sa AICS kon Assistance to Individuals in Crisis Situation nga usa ka programa sa Department of Social Welfare and Development nga naghatag og pinansyal o material nga tabang sa mga tawo nga naay kalit nga problema o krisis? Atong ilaylawon kung unsa kining AICS dinhi sa Good News Pilipinas. Good news!
News Pilipinas. Kabalo ka ba nga bisan ang mga naa sa middle class pwede di ay makadawat og cash assistance gikan sa Department of Social Welfare and Development o DSWD? Sa panahon karon higala, daghan ng mga Pilipino ang nakasinati o kalisod tungod sa pagsaka sa presyo sa gasolina o ingon man sa palaliton. Maong adunay programa nga gitawag og Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS nga naghatag og pinansyal nga tabang sa bisan kinsa nga nakaagi og kalit nga krisis sa kinabuhi nga nakaapekto sa ilang panalapi. Oo, higala, sakto ka. Dili lang kini para sa mga kabus, pwede usab mag-avail ang mga naa sa middle class. Apan ang atong hinumduman nga ang kantidad sa tabang nga madawat nagadepende sa assessment sa DSWD social worker. Unsa kaha ang mga gikinahanglan sa requirements? Para sa funeral assistance, mao kini ang imong gikinahanglan. Para sa transportation assistance o tabang pang transportasyon, kini para sa food assistance. Og sa uban pang tabang pinansyal. Unsaon nga makadawat? Adtua ang pinakaduol nga DSWD Field Office o Satellite Office sa inyong lugar ug dalha ang mga gikinahanglan nga dokumento alang sa interview ug assessment. Sama sa giingon sa Biblia mga kaigalaan sa Galatia 6:2, magbinuligay kamo sa pagpasan sa mga palasanon sa usag-usa o sa ingon matuman ninyo ang balaod ni Kristo. Kini nagpamatuod nga sa panahon sa kalisod, adunay tabang nga maabot para sa matag Pilipino. Dang salamat niya nga good news. Bagong liderato, bagong kusog sa pag-alagad. Ang induction sa mga opisyales sa Adventist Laymen Services and Industries sa Central Mindanao Mission nagtimaan sa bagong kapitulo sa pagpalambo sa misyon sa Dios. Puno sa dedikasyon, panaghiusa o inspirasyon. Atong tanawon kining mahinungdanong kalihukan nga nagpaligon sa espiritu ug pag-alagad. Kauban si kapaglaom Genesil Capareda. Aliya kita karon sa Central Mindanao Mission alang sa Adventist Laymen Services and Industries or ASI Officers Induction Service na may temang Called, Consecrated, Committed. Ang programa gihimo alang sa pagdedikar sa mga bagong opisyales nga gikan sa nagkalain-laing distrito alang sa pagkabot og pagsangyaw sa mga kahigalaan nga anaa sa business industries and professionals. I think as an ASI officer, the greatest involvement or contribution that you can give is your time. I feel blessed. No, nagpasalamat ko sa Ginoo nga nakapil ko aning organization. Because of this induction, na-feel na ko nga kinahanglan ang function nga nahatag sa ako yung buhaton. Tungod sa programa sa ASI CMM level induction sa ato nga mga officers 2026 to 2027. Kini nga induction dili lamang sa CMM level ASI officers kundi apil pod ang district level officers. Sumala sa president sa ASI, usa sa ato nga mga plano kay kauban sa ato nga director nga ato gid ipakusog og ang atong iisay diri sa Bukidnon. So atong i-involve ang tanan. Og ako nagatuo nga uban sa tabang sa Ginoo kini nahimong magmalampuson. ang mga miyembro gibati og kalipay og kini nakapadasig sa ilaha nga maningkamot sa paghimo sa buluhaton nga gitahas sa Ginoo alang kanila. Congratulations sa ASI Bukidnon officers. Gikan diri sa kaumhan sa Central Mindanao Mission, kini si Genesil Capareda alang sa Mispal Live News and Commentary. Daghang salamat sa report kapag laom, Genesil. Mga higala, balitang panahon, no sab kita. Summer na!
Excited na unta mamakasyon apan murag dili man tugtan sa kamahal sa gasolina. Apan ang pangutana, mutugot ba ang atong klima? Ato sayro ng atong Miss Panahon kauban si Kapaglaom Ilya. Happy Sabbath mga kapaglaom! Praise God for guiding us through another week as we welcome the days ahead. Let's stay informed and prepared for the weather forecast on March 29 to April 4, 2026. Let's take a look at what this week has in store for us. On Sunday, expect temperatures ranging from 23 degrees Celsius to 34 degrees Celsius with generally sunny conditions to start the week. Moving into Monday, temperatures will range from 24 degrees Celsius to 34 degrees Celsius still with partly cloudy skies. By Tuesday, conditions remain warm with temperatures around 25 degrees Celsius to 34 degrees Celsius, bringing a consistent weather pattern early in the week. As we reach Wednesday, expect temperatures from 24 degrees Celsius to 32 degrees Celsius with mostly sunny conditions. And on Thursday, it gets warmer, mga kapaglaom, with temperatures between 25 degrees Celsius and 36 degrees Celsius and partly cloudy skies. Heading into the weekend, we start with Friday. The heat intensifies with temperatures rising from 26 degrees Celsius to 27 degrees Celsius, making it the hottest day of the week. Finally, on Saturday, expect temperatures from 25 degrees Celsius to 36 degrees Celsius with clear and sunny skies, ending the week on a hot note. Overall, expect a mix of sunny and partly cloudy days with increasing heat toward the weekend. The sun will set on Friday at 5:39 p.m. and on Saturday at 5:38 p.m. Mga kapaglaom, ever notice how temperatures tend to peak in the afternoon, even if morning feels cooler? That is because the Earth continues to absorb heat from the sun throughout the day, causing temperatures to rise even afternoon. This is why it often feels hottest between 1 p.m. to 3 p.m. Hugot panahon na po kita mga kapaglaom. Parehas ra gyud ang panahon og gugma. Usahay init, usahay bugnaw, usahay kalit lang muulan. Dili nimo makontrol mga kapaglaom kung unsa siya kakusog o kahinay. Pero makapili ka kung unsaon nimo pag-atubang. Busa kung moabot ang bagyo ayaw kahadlok, moagi ra na. Ug sa katapusan mo balik gihapon ang adlaw. As it says in Lamentations 3 verse 22 to 23, the steadfast love of the Lord never ceases, His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness. A reminder that even after every storm, God's love and mercy remain constant and new each day. And that is the latest weather update mga kapaglaom. Stay informed, stay safe, and stay prepared for the week ahead. Mga kapaglaom, I am Ilya Pido, nagapahinumdum maskin unsang panahon, pahiyom kay kita may Ginoo, rason ang matag-adlaw, matahom. Till we meet again, diri lang sa Miss Panahon. Dagang salamat Kapaglaom Ilya sa imong nga hugot nga panahon. And Kapaglaom Andrew and Kapaglaom Renel, lahi ra gyud ang ato ang Miss Panahon karon kay naani gyud siya prop. Nagpahinumdum gyud na siya nga. Yeah, wala ko kasagag sa imo hang payong-payong. Pero uy, nindot gyud na nga bisan pa unsa mang panahon mainit mabugnaw, ready gyud dapat ta sa atong payong. Pangutana na ba kay payong dala permi? Wala ko dala. Tilired. Diri man gud sa Pilipinas kay ang payong magamit siya og init o ulan. Kaysa bang nasod ulan ra man gyud na. Yeah. Wala may gapayong dito nga tungod sa kainit. Mas ganahan gani sila painit. So, kung din sa tuwa, siguro murag labi na ng mga mahilig mulakaw na gina sila payong. Gawas na mga lalaki.
Uy, naku, kailan nga lalaki ha. Dili lang ko mag-mention murag na. kailan nato. Nga, nagpa-remind yun siya sa kuha nga, always yun pagdalag payong. So, tungod ato niya, char. Nagdala na gid payong. So, salamat ki sa imo adong. Pwede ba may makabalok? Isa na? May tawal. Change topic. But we are so very thankful sa atong mga missions and conferences, Kuya Andrew and Kuya Reniel, Ilya. Yeah. Kay, grabe ilang dedication to send news sa to. Bisan pa man wala ta dato sa ilang mga lugar, nakita nato unsa kalambuan, ang ilang kalambuan nga nahitabo. Same as sa SMM, ang tactical inspection. Grabe ang ato mga news. Yes. For the past weeks, we talked about naagid siya inspection, tactical inspection sa mga pathfinders. Pero unsa man gyud, why do we need tactical inspection? Lagi ito ni pangutan ni sila. Kay murag ako wala man ko naka-eskwela church school god. So diri taning duha murag naka-eskwela ni sila. Ako naka-experience with tactical for 4 years sa South Philippine Adventist College, mga kapaglaom. So sa Davao, kanang grabe jud, rigid jud ang training. So I really salute the very young ones Unsa man ka dito kanang batcom mo? Ay naman ay manggo, nanay ranking per grade sa mua. So nakaagi pod kog batcom, mga kapaglaom. Naka-try jud kog Di kapaglaom rin yan. Unsa may imong experience pod nining tactical? Ako experience na mga kapaglaom, nalingaw gud ko og uban sa mga siyempre adunay mga development skills og nga akong na-learn og akong maingon gyud nga isa sa nindot ana nga resulta may mga kapaglaom ang kuang gyud ang disiplina. Discipline. Grabe gyud ang discipline sa pag-training pa lang para maka-perform og maayo sa mga tacticals inspection. So siyempre ang katuwa mo mga gipang praktisan pod, pang na-learn na mo, amo gud pa. Apply gud na mo sa mo nagpangutan-on nami na ipabuhat. Sige daw, pangutan-on daw natin. Sige daw. Kinsa High school ang mga batong. youth director sa General Conference. Ala, bantay. Kinsa man? Maayo na po na dili tapat finder ka. Pero kung kapag laom, Andrew, kidding aside, why do we really need tactical inspection for our schools? Actually, mura mo gud na siya og kung eskwela sa kuan man na siya sa Adventist school man na kanang mayon ka og pathfinder, tactical inspection. Pero kung adto ka sa public school, murag mo na siya ang equivalent sa Boy Scout. Boy Scout and Girl Scout. So mura siya og skills development sama sa gingon ni Sir Reniel nga daghang ma-learn sa imuhang pagtubo kay simpre ang Boy Scout wala may dako nga apil og Boy Scout. Katumang mga estudyante. So ma-learn nila, malingaw pud sila at the same time. Sa puno ginagawa survival skills? Yes, survival skills. And actually, murag yapod siya og kanang makapa-remind pud ta ba kay kani magunah ng tactical inspection sa mga schools nato sa Adventist schools is like dili lang more on skills sa like knot tying, camping or whatsoever na agid pud spiritual. Mura siya og holistic approach gud siya. And kung mobalik kita sa Bible, Nehemiah also do inspect the Jerusalem's wall. His people, he inspected his people. Kung ready na ba sila, organized ba sila, o prepared na ba sila to go into the mission. So same as muraragi hapog ingani. Mga higala, mao kadto ang atong nakalap nga mga balita. Atong nasaksihan ang nagkalaing-laing positibong balita ug sigilanon sa paglaom. Kini inyong higala, Andrew Sinining. So gilanon nga maghahatag kadto kadasig og kaligon sa atong pagtuo kini yung kapaglaom, Annalisa La Victoria. Kami kanunay ng hinaot nga mga pulong sa gugma magpatigbabaw sa matag usa kanato. Kini si Reniel Capon. Ang Ginoo magauban kanimo og kanako samtang kita magapadayon sa paglawi ganing biyahe sa kinabuhi pauli sa atong matuod na puloy-anan. Kini ang inyong higala, Ilya Pido. Hangtod sa sunod higayon, may our Heavenly Father who watches over us. Watch over you and me till we meet again here on Mispa Live News and Commentary.